Mabulukon ang pagsaulog sa ika-74 anibersaryo sa Takas sa Talisay karong adlaw. Gipatigbabaw sa re-enactment ang kalinaw. Gugma og panaghiusa sa tulog ka mga nasod human sa nahitabong gubat. Si Chona Carion sa report. Nahimong malampuson ug mabulukon ang paghandom sa Talisay Landing. Din gipahigayon ang re-enactment sa pagsakop sa mga Hapones sa mga Pinoy nga nakahiagom og kasakit sa kamot sa mga Hapon. Ug ang pagtabang sa mga Amerikanong sundaw sa mga beteranong Pilipinhon aron pag-angkon sa kagawasan sa sugbo gikan sa mga kamot sa Hapon. Din diha sa dakbayan sa Talisay, midunggo ang mga Amerikanong sundaw. Apan usa sa gipahimug-atan sa maong re-enactment nga bisan pa man sa mga nasinati sa gubat, gipatigbabaw gihapon ang kalinaw ug gugma nga hangtod karon ang nasod sa Japan, Amerika ug Pilipinas nahimo ng kaalyado. Helping each other, di ba, sa turismo, sa ekonomiya nato, dahang databang ang US kita sab, ditabang sa Tanila. So, give and take relationship na for the betterment for everybody, for world peace. Si Mayor Eduardo Golias sa iyang bahin mapasalamaton sa mga tao aron mahimong malampuson ang kalihukan ilabi na sa mga tinunan, kasundaluhan, kapulisan ug ubang mga pundok. Ug nang hinaot nga dili mahikalimtan sa bag-ong henerasyon ang gihimo sa mga katigwangan nga misakripisyo aron makabot ang kagawasan sa nason. Ang Talisay nun are very proud, no? But at the same time, kinangan itudlo na to sa mga bata sa elementary, high school ug college that while exploits in the war are worth mentioning, there is nothing like peace, kalinaw, unya development. Wa mabati sila ako barakrakan. Pila ka buok na patay. Daghan oy. Gitambongan sa gatusan ka mga Talisaynon ang kalihukan diha sa Liberation Park sa Barangay Poblacion sa Dakbayan. Ang ika-74 nga Takas sa Talisay gitapos sa bonggang fireworks display. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.